years, adunay kumpleto nga mga papeles sama sa Certificate of Acceptance nga permado gikan sa buhatan sa City Veterinary Health Certificate, Recognition of Active Surveillance on ASF, Barangay Certificate ug Disinfection Certificate. Kini aron masiguro nga mulahutay ang ilang negosyo ug magpabilin ASF-free ang syudad. Kung adunay mga report ug mga pangutana kalabot sa sintomas sa sakit sa African Swine Fever ug uban pa, itawag lang sa hotline sa Iligan City Veterinary Office nga 221-6752. Ug alayon niini, iklaro sa LGU Iligan, binagi sa City Veterinarian Office, walay kaso sa African Swine Flu dinhi sa atong syudad. Taliwala sa mga kaso sa ASF sa ubang mga lugar. Nagpabiling yellow zone ang Iligan o walay namatigdang ASF apan gikonsiderang high risk. Istrikto kita sa atong pagpasulod ug baboy diri gikan sa gawas, busa awag nato sa publiko nga musumbong kung adunay masayran nga mopalusot og karne, baboy ug mga produktong gibuhat sa karne nga dili moagi og inspection. Duna usab biosecurity officer sa mga barangay nga nagtabang og bantay ug monitor sa mga baboy ug livestock. Nag-disease monitoring o surveillance usab ang City Veterinary Office. Wala gibawal sa City Vet ang pagpamuhi ug baboy apan giawhag ang pagsunod sa striktong biosecurity measures. Sa slaughterhouse, magpaihaw og baboy, dili magpakaon og lamaw, dili mo palit og baboy nga nagluyan na, dili mo pataka og palit og karne nga ipaambit sa mga silingan. Sa katapusan, ana-ana sa 95% ang nahuman sa construction sa Medical Rotonda Park sa Barangay Palao. Ipabot na lang ang kahimanan sa fountain nga itaod tunga-tunga nga bahin sa park. Isugdan na usab ang landscaping sa proyekto kung asa gitanom ang Bermuda grass. Iandam na usab ang mga plant box sa parking area o plastaran sa dugang mga tanom. Nainstalar na usab ang mga solar lights palibot sa park, busa hayag na kini. Panahon sa kagabhion, dunay electrical room sa park kung asa ibutang ang mga control switch. Isunod nini ang design sa park nga gihimo sa United Architects of the Philippines o gipangdugangan pa. Katapusan sa Agosto mahuman ang proyekto o gitakdang gitugyan ngadto sa lokal nga kagamanan sa Iligan sa unang semana sa Setyembre karong tuiga. Wala na kita igong oras sa pagpadayon sa atong programa.